Ngi kang ilarog ngaw. Taysa, kanay murag di tao. Uy, asa man ko ni udad ang siso? Kangit-ngit ba ni, uy? Tarong ba? Asa man ta mag-jir-jir? Tarong di ba? Ilam dia Fransya, oy. Boy, paghinay mo ba ya? Oh, dangog biya kayo. Kapag ko totoo ba, kalibang sa ko. Kera ni ma. Guard, nas Dinoy diha. Oh, sudla lang. Dinoy. Nalang ta ko'y importante istorya nimo. Agay, nanapang tigawangay. Ang samok-samok na pod. Mo jer-jer, mo sa ako. Peace lang, Dinoy. Pasudlan yung taon ko, Dinoy. Maluoy ka. Kaluyin taon yung matiguang parehan ako, Dinoy. Agoy, mo JJ naman pa siguro ni Di, tayo no na ka. Di, tayo no na ka. Di, tayo no na ka. Ug mao kini ang iyang mga sala. Nagyaw-yaw na sa ning tiguang ay, mabisto na sa taan eh. Ug ang ikabanting sala, ni jer-jer na pod siya og tiguang. Hala, pareha mamig binuhatan na niya ba eh. Ngi manyakis. Ug ang ikabantiunong sala, wa siya iligo-ligo. Nga ka ba, di man yung tawa na, ay. Di man maligo. Ngi, ako po na ba way kaligo. Nagsapa. Ngi, utro po din ni tiguang ay, way kaligo. May lang mo jer-jer na ako. Ug ang kasi kwenta niyang sala, nangawat siya og pan sa Julis. Haha, gibisto pa dyan. Nya, tanong mo ka. Suya ka no. Olo, kadagham dig sa dito anay. Biskot maning manukay. Way batasan. Ako pagigithan kadaghan na mo. Kaluoy, kaluoy. Halo, oy, ako pabo na kabuhi. Ako sang dakpo noy. Taysa. Piste, nakaboy na no namong pabo ay. Kabay-bay. Sige kaboy. Sige kaboy. Ay, nakaboy na. O nakaboy ang pabo. Excuse me sa inyong duha ha. Manlaki pa ko. O, ikaw na inawangalingin. Bunguton. Nocho. Taas pagig ilong. Og ikaw po usa nga gwapo kay puti bagi buhok. Konti lang ka ha. Bantay-bantay. Shy. Gwapo, dyan mo oy. Taas kay kagilong. Pero, sorry na lang. Mas gwapa pa ko nimo. Gwapo. Pasiritik ko. Haha, ba't buang? Kuy bayot, asa ka? Ba't diri? Bra. Takpa ko ninyo kung kadakop mo. Aha, mga abnoy. Wala na huwag ang ba't buang eh. Kibawa ka naman lang ngayon ng bayot ah. Oh, katugnaw. Hala, trawa bayot, di pating. Ilara ko, eroplano yung tao na. Aeroplano nila siya nung. Ambat lang. Unsay ambat? Nagsigdan mo lang ng imong mata. Wa kita nga sa marino na. Kanang bayota. Buang mo siguro na. Ambat og diin ka na sa liwat. Agoy. Piling bright ka ng tigwalang nga da. Murag kinsa. Man, let's go. Hoy, sige na pa. Asa pamanday ka? Sige na siya. Unya nanta mag-churcher. Tuwason sa kone. Unsa ba? Patyon ba ka ate ka or di? Daghan na ba kayo sa mo ah? Unsa ka ang may tabo ni Pugi? Patyon, baka siyag na yun. Baka Jerjer, pabaka siya ni Shasha, tuman sa iyang gisaan. Unsay na tabo sa bait buang. Never even crossed my mind that